Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matanon. Welcome to my channel, welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matanon. Okay guys, mao ni ikatulong rescue vehicle diri sa lungsod sa Matanon. Atong sulihon guys kung unsa kakuan. Inatag ni Gobernador Dominic Petilla. Gikan ni sa province, mao ni katulong rescue vehicle diri sa lungsod sa Matanon. Okay. Maunig sa sud guys. Maunig sa sud nga rescue diri sa NDRMO sa Matanon na ni guys. Dinhi isod ag pasyente nya ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by our beloved Mayor Eric S. Pahulio ug mga hinatag ni sa atong gobernador diri sa province Ablite. Amo ni guys, amo ni mga driver guys diri sa kon kuning atong usa ka driver nga mo serbisyo sa katawhan ug dunay emergency na. Monig sa LGU guys nga kon. LGU nga monig sa LGU nga rescue vehicle. Gibuhat ni aron mahatagag maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matanon. Okay, mao ni ikaduha ang atong kon rescue vehicle.